Hello vlog, welcome to my guys. Nari ko sa atop ron guys. Pwede ko di mag-Christmas guys kay sa may mag-cover sa atop eh. Ito dahil may ganihan na naon mid billboard. Niya inaan mo diri sa atop. So nay lumboy diri, nguha lang kog lumboy kay ting mahala sa garilyo guys. Wala ko plastic eh. So bila na ko sa lumboy. Mahal ang panaliton guys. Ultimo lumboy guys. Ang usa ka bugko sa isinta. Pero nag usa kahang mayti. Mo ni lumboy diri oh. Ha? Sa mo lumboy guys oh. Naigos bagyo, lampak. Chuy. Sus na daghang larag diri sa paan. Gatir oh. Sus. Luyas gatir guys oy. Napuno in taon sa kabubot. So, manguha sa ko guys ha. So bantag kuha guys. Mo na itong lumboy siya. Gamay lang itong idala kay pinamarang sa bag. Ang bag gamay kayo. Daghan kay sa lumboy gyud. Dahon ba pero dulot ang uban kinaham gus kuan. Gatir. Hindi ka basa sa tubig. Gamay guys kay adto ko manaog dito guys oh. Sa dan init kaya mong trabaho gani ha guys. Okay ra siya buntag hapon na gani basta grabe inita guys. Shout out sa nang mga wanag manlumbuyay di ay sa mga pobre. O niya to ang konsumo. Saging guys oh. Mas kainit ba? Sayo na ni siya, kuha na ni siya. Ingor siya sa ituslo tubig, ituslo ni mo. Pagtaod mo kuha na ni siya, mahumok. Then imo na ni koton. Imo siyang
likiton para malingin. Ano atong konsumo nga tabako. Ang mahalas tabako. May barato na si mahal. Ug ari kas barato way lami. Ug kas mahal lami. Ambot nga naman ang sa manaw ari kas barato lami. Away lami. O nagluwa lagi lami ron nga barato, mahal. So sa di po ko manao guys, palihog ko dihag subscribe. Naog na ko to, lisod kayo, magdatag cellphone mong boss. Suksok tanis ng bulsa. Para to pagkanaog safety. So dili nila taman o shout out sa tanang pagtanawan sa kuang vlog. Alag pobre ta. Vlog na ta. May lingaw ba? Kamulay bahala dia. So dili lang taman. Bye bye.